So actually di gyud ko interesado sa mahitabo ining away ni Manny Gonzales ug ni ah, Marco Ansani. Kay way labot ang masa, way labot ang mga Subuanon ining awaya. Pero ang punto nga ako ning gi-share ninyo karong buntag, kining atong panagbigni, kining atong panagsungi, kita mga niya sa ubos nga bahin sa katilingban, dili ni nato monopolya. Kanang mga dato, kanang mga adunahan, kanang mga dagko nga og pwesto na sa gitawag nga alta sociedad sa high society, parihara na nato og mga panagsugi, mga petty sa usahay, mga wasay hinungdan ng ilang away. Patas anay ra sad sila sa garbo. So mao ni in full display unsa ka petty ang away ining atong labing inila nga mga personalidad dinhi sa Subo. Ang nakapait lang ang atong away kutob ra sa istorya. Ang ilang away maglabigit yun og kwarta. dako kay ni kwarta ang mahilambigit ini kay pero mag-afford si Manny Gonzales siya may tag-iyas plantation ba. So may arang niya kundi siya ma-host ani mong event. Ang maapiki na ang chain ni Director Shu. Asa man nila ipahigayon ang event, nawa naman sila venue. Ana ipahigayon sa Ansani Restaurant. Pila na may masud ang Ansani Restaurant. So, hani, ila ra ning awaya. Wa day appeal aning awaya pero pag reassure lang mo din nato nga kining atong mga problema, kining atong mga panagsungi, kining atong mga lalis dili ni tungod sa atong kakabos, dili ni tungod sa atong kagamay. I think human nature gini. Doon na panagbinggi, doon na panagbangga nga mahitabo, panagbigni, gagmay nga mga panagsungi na mas maayos gid nga istoryahon kaysa hingpit na bala nga awayon.